Adlaw-adlaw ta maglakad sa yuta, dira ta magtukod og balay, ug dira motubo ang atong pagkaon. Pero pila ra na ka beses nato huna-hunaon unsa ka importante ang yuta. Karon, ato ning tukion. Nganong ang yuta usa sa labing hinungdanong bahandi sa kalibutan ug nganong sa kinabuhi mismo nag-agad niini. Unsa ang yuta? Ang yuta dili lang basta abog o lapok, kini usa ka buhi nga sagol sa mineral, hangin, tubig ug nabulok na tanom ug hayop. Dili dayon mabuo ang yuta, mga gatusan o libuan ka tuig ang proseso niini. Naa kini mga sapaw. Gikan sa abunda nga topsoil hangtod sa subsoil ug bato sa ilawom. Ang yuta, natural nga filter. Kung muulan, ang tubig mosulod sa yuta ug hinay-hinay kini limpyon. Pinhi nato makuha ang limpyo nga tubig sa ilawom sa yuta o aquifer nga maoy gigamit sa mga komunidad o atong lungsod. Ang yuta kay buhi. Sa usa ka kutsarita sa himsog nga yuta, mas daghan pang organismo kaysa populasyon sa kalibutan. Ani ay ulod, insekto, fungi ug bilyon-bilyon ka gagmay mikrobyo. Sila ang nag-recycle ug nagbalik sa nutrisyon. Kung mawala sila, magguba ang atong ecosystem. Nisikat ang karaang sibilisasyon tungod sa abunda nga yuta. Diha natukod ang mga baryo ug syudad tungod kay maayo kaayo para sa umahan. Hangtod karon yuta gihapon ang nagpadagan sa agrikultura. Daghang hulga ang yuta karon. Erosion, pollution, sobra nga pag-uma ug pagputol sa kahoy. Kada tuig, bilyon-bilyon katunilad ang hinsog nga yuta ang mawala. Kung dili nato ampingan, peligro ang atong pagkaon ug kalikupan. Apan, pwede kayo nato maprotektahan ang yuta pinaagi sa
pagpananim og daghang mga kahoy, pagbuhat og compost, pag-rotate sa mga tanom, ug pagbinos sa paggamit og mga kemikal. Bisan sa gamay nga mga paagi, makatabang kita sa pagpadayon sa kusog ug kaligon sa yuta. Gamay man lang tawon ang yuta, pero dako kayo ni papel sa atong kinabuhi. Ginapatubo ni ini ang atong mga pagkaon, ginalimpyuhan ang tubig, o ginasuportaan ang tanang buhingbutang diri sa kalibutan. Busa, ang pingan nato ang yuta, kay kini ang yuta sa atong kaugma.